Asa ka mayroon? Asa tayo? Ang nagawa si mo si Piping ka Piping. Tapos kani si Warren. Barkada mo ba? Piping, tapos kani si Toto Brad, ano mo? Warren. Si ako siyang kon guys, going mi direct Lindaban para unta sa feeding na mga kuan charity work, pero nakita na ko siya gina nang hunong na lang mi, nakita na ko siya abi na kog unsa. So man magka si Warren. Dugay na kinani ba? Warren sama ba? Si Warren na taga Lindaban. So, dugay na kinani ba? Daan na ba? Kumusta man kinabuhi? Okay ra? Okay. Okay ra gyapon, laban ra gyapon ba? Ama nimong mama? Wala. Papa nimo? Wala. Pila edad mo karon, Brad? 20 sarado? 25 na. 25 na. Igso nimo? Dali sa nimo? Longger. Longger? Dali, Brad. Longger? Pila mo ka magsuon? 8. 8? Yung mama karon trabaho? Wala to sa bari ang mga ko. Nangunsa man? Nasa ikon ito sa bari sa UCT. Tapos ang nabilin ka mura. Amo ko ba nyo disoon? Diri na minyo na. Ang nabilin silang balay karon. Kamon duwa. Makalakala siya glayo. Tama lang yun. Magkama ra siya. Kanang ano siya? Ano? Pag sinani no need na explain, makita niyo yung sitwasyon niya. Brad, Warren kanang pwede yung po nimo ubanan sa inyong balay. Pero maging nang gamiton. Sige, ama ta magi dire, dalan. Sagutan man dia. Sugo. Dia magagi. Ayaw dia magagi. Lala. Mga dia magagi. Dili ka gaagian berhenti Brad. Hinay lang. So, yung iyang ginakuan, ang iyang tuhod na gyapon. Tapos nailigid nga malalay sa pagbaklay. Amo ta si kuan. Kana? Uy, hinay. Hinay ka masama di mo tuhod. Okay. Makita na to nga despite sa kuan kana kalisod siyang kahimtang, makita na to nga limbasag gyud siya nga kuan gyapon mo live as normal. So natagi ato silang balay karon, ingon niya yang papa, yang mama nagkuano, mo man yung balay ba? Yung balay. Sulod dito. Sama dia toy. Okay, parking niya ihang kuan tarak-tarak. Inay. Relax. Sulod mo. Sulod. Nasamad na imong tudlo. Nasamad. Ani malingod dala. Nay lingkod mo mesud ko. Makalik siya. Inay lang bro. Kapoy. Kapoy. No? Una sama di mong tulo. Sagbot. Relax. Si Warren, so yan yung kimtang ni Warren. Medyo natingala ko sa yung gibuhat kanina. Ba hindi? Sa Brad ba? Kung ikaw Brad, kung tagaan kag tsansa nga kuan kanang mangandoy nga, unsay imong pangandoy ka? Wala na ka nangandoy. Uyab Brad, uyab. Ay, uyab. Uyab na yung mong ipakita ni mo. Ay guys! Nakita ko uyab po. Itaw, kumidya na mga pero parang imong kamot no na anong nakakubala na siya dire kay imo may mana nimo. Toy sabas ada toy.
So guys, kung sa inyo makita karon mo na yang kanang yung mismong kahimtang. So wala, unsay tawag sa dili ta? Brad, unsay tawag sa yang sakit, Brad? Kuan na disable. Disable nga wala boy iwan yung gipa-doktor ana sa una wala. Muna gina siya pag anak niya. Pag anak niya nanay siya dito. So in birth, actually wala ko kasabot kung sa iya sa tong nga yung problema. Pero kanang muna na yung naandan. Pasensya na po kayo sa tabang aero na dito sa normal nga palibot. Di na to na ma-edit. Bitaw. Wala ko kabalo kung unsa ako mahimo nga para mas magaan ang iyang kahimtang. Kaysa ingon pa sa iyang igsuon, magulang ka niya? Magulang. Oh, ingon pa sa iyang magulang nga gikan siya pag anak inana na siya. So naanad na po kay inana Brad ba? Anad. Wala ko kabalo sa ibuhaton para mas magaan yang kahimtang kay mo lagi naanad na siya. Siguro kuan nang siguro ni. Sa may mga abag-abag na tuan ni. Inyong kuan nagtrabaho inyong kuan ba? Inyong mababa ba? Ikaw sa trabaho Brad? Kuan ako kay nang gara sa Pinyahan? Oo. Okay. Nya karon wala may duty karon. Wala. Shifting ang duty ana no. Brad, mga igala man ni si Warren from Lindaban, Bukidnon. Tapos nakita lagi na ko siya, wala gid na mo tuyo ang paglabay, nakita na ko siya dito kay naanak mo diyang ulo, nakita na ko abi na kung naunsa siya. Pinani. Wala may makuan. Bali. Sige ako madala ni makuan. Okay. Tanaw na nato kung sa itong mahimuha mo. Balik kami taod-taod brada. Ha? Diara ka, balik kita taod-taod. Tara. Ito sa mi Sige, thank you. Wala tanang. Papaingon ta dito sa kuan balay nga tong Warin. Marin. Pero mura pa namang napalit pud kay dayo kayo ang ilang sintro. Kumot asa ka na lang. Ay tara na. Si Warin kay nasa kuan. Nasa dalan. Oh. Nasa dalan. Brad, amo ka ba yung dagan amang ka? Gano kita. Lala. Asa ka ba yun? Asa tayo? Brad! Amo ni sa tayo. Dani. Ha? Dayon mo, dayon, dinita ba dayon? May hapon. Oh, may ngapon sad. Pinagdahadlok sa kuha. Dani ka. Nasa karon sa balay sa iyang ison. Oh, isuon mo na maguan. Ay, kamagulang. Mangod din yun eh. Oh, mangod na kamanguran mo Uy, na mo. hinay-hinay. Hindi, gawas na yung binas sa kapoy. Oh, alod. Hinay na, hinay na. Ganguson na. Wow, bangga. Ay, wala na kabaking. Huwag ka making, hinahinay brad ha. Naipot ang kamot. Okay lang? Ay, nangato. Gi-parking ang sakyanan. Dayon, sir. Ngapon, sir. May hapon sa... Pera? Pera. Okay ra. Pera. Good Isa na, dugayan kay... Wow. Dili sa to siya i-receive kay gain na ang ilang kuan daw, ang ilang balay daghan. Saba kayo ang kanang iyang ilo. Okay na? Abi na, nahadlo ka sa kuha? Wala. Asang... Dayon, sir. Isa lang. Okay ra? Labaran na yung nagbasok ang kanani. Yana na para na mo. Bitaw na ko yung gipalit para sa inyuhan ni, tabang sa inyuha. Then para sa inyong kuan. Inyong kusina, may abon ni. May snack, may gatas, may Milo, kuan food. Nana tanan diri yo. Kahit an imuhan ni. Inyuhan na then. Agulay no sinina nimo. Ba, okay ra ani? Salamat kaling. Ilan kani siguro sa imo? O ay nagubuwa kay makita imong tutoy, makita imong artingal dira. Mabanta na. Dahil kaning bugas inyo gyapon niya. Ay napuri dala ato di manugo sa yung balay niya. Imo ni tanan. Tapos na ko dala chicks. Kita pa rin chicks di ay. Kita pa rin chicks di ay. Sige. Kumusta man okay ra? Kira? Inig balik na ko sulod adlaw diri suto nim na sinina ha. Okay sa reality show gini makita nato nga
nay mga tao nga sige giyamar silang kahimtang sa kinabuhi, daghan sila giyamar, daghan problema, makakaon na gali, makalakaw-lakaw na, daghan pa kay problema, pero be thankful nga natay unsay nasa to karon magamay madako manggaling kay dili man tanan nagrasya og inana nga butang. Magpasalamat galit ta kay kompleto ta ang uban para sa iya ga-struggle gid siya. The whole life for 25 years nag-struggle siya sa iyang kahimtang pero nibasog gyapon siya nga magpakabuhi nga normal nga kuan lang kanang mabuhi nga patas ba. Pila yung edad te? 39. 39, kamanguran yun, no? Kamangura na mo ikawalo. Kabalo. Oo. Abi nag siya mo kabuk. Walo ra Ay walo ra. Oo. Ang ikasiyam na pilit CR. Oo. Itaw. Sabol. Dugang nimo sa kuan na. Sa unsay mong gusto pa dito na. Nya salamat po kayo kay imo kong gikuan gidawat ra pud medin nimo nakigkuan ka nakig-abi-abi ra mo ko sa kuha. Ha? Balik kay pohon. Di amping-amping ka ha. Dili magdugay kagabi na po, pagabi na. Salamat kaling. Kani, di si kaman sul makatulad sa ila te. Nami ma'am. Si mama. Man ang Ina daghan may tao lagi diri day. Unsa may mahatag na ko sa inyo ani murag mawar ba gid. Snack na lang ta, snack na lang ta. Snack na lang inyo dira. Oh sige. Unsay na dira nay soft drinks unsay na dira. Sa kekes sa soft drinks sa gagmay. Gagmay, sir. Oh sige. Cheese. Oh sige. Kabira. Not bilas. Kaya wala ko yung may madala kay Igor may naglakaw-lakaw man food good. Na timingan nakita ang dalan ba. O kana ubi abus gid bira. Bira gid daw sa kekes. O diha na ay na gusto. Sige, usay ka na Paris sa Paris. Wala man sa ito plus niya. salamat ka wala. Salamat sa inyo salamat. Welcome, ma'am. Oh, torot na pundo. Dagko na lang apan para. Iya pa nang Kani. Ika uno. Tapi na ko ni. 20 sir. Sige. Ito. Nahulog na. Pito kabuk ni. O nara, paano? Mas ito dilay yun. Kamoy pa. Sinsay gid kayo may. Sige. Salamat, sir. Ayatag ni luyak ko. Ayatag. Brad Warren. Na, bayin-bayinan ninyo mga bata. Dili na bang dugay ya. Salamat. Amping. Oh. Dili ko rin salamat. Unsa may akong ngalan Warren? Wa pa ko mapela sa imo kanina. Sa ko yung ngalan. Wala na ila? Wala ko nakabalo. Daniel Padilla. Suka ko si Bible Kit ko, Bible Kit. Ha? Naman na sa siko. Ako sa cellphone, makita ko nimo sa cellphone. Iya? Pareho na ni ko ana. Mana sa kadala sa ila. Ilang kay bagabag. Kanang kuan, kanang kwarta pang kuan ha, kanang pagkaon na. Basig mahurot na puna karon og katong lapad. Kaya, amping ato sa amin. Salamat sir. Ito sa amin. Amo na bahala na.